Maayong gabi mga kapobre. Karon mga kapobre, mga unta kay gusla na. Ay, ito ba yung paksin? Tabunan lagi ni kay Ikaw naman, anak. kani? Oo, dali. Ito, bigyan ng tiksil. Naalagi kay ba. Tatlo, bina. Asa man ang kabog-ibutang niyo? Ang bata. Natay sudan ko an. Kampus pa. Kani kapayas nga gibutangag Ahot na lang na lang. cornbread. Luod mo ko na lang eh. Ikaw na nagluto ani nya, luod-luod. Ito plato, dako kayo. Masya kita bago plato. Juga sa nimo. Iwas na ako. Ito siguro naliko sa kuan. Ako nang gilinaan sige. Di ada na nagkapayas. Silaw man. Inarmi na ito mga kapobre. Asa ni kana nang unggoy lang? Unggoy. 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 Dala ko. Hey man. Buglo na muna sa ganina nagkatae. Ang title sa akong vlog, mga pobre, inarmi. Inarmi na eh. Baka pa tayo mga saktong kahimanan. Ang silingan nag-yaw-yaw. Balong na yung mga anak na.
Morning. Papa, o kaon, papa. Hmm. Mata na ang bugoy. Bugoy ka na eh. Bugoy. Makikita yung tapungan ka bugoy. Saan na ihulot mo usa ka? Ano yung kang luod kay? Ang asin, maragoy asin ba? Ipugaan mo na ko nag-asin. Asinan ko siya. Morning. Papa, papa. Papa. Oo. Papa na, oo. Dadang. Yan, ako sige pala kau ganyan lang. Gusto ko lagi lakad. Ha? Ikaw iglakad. Di ba? Very good. Ganyan na. Oh. Yawa. Ikaw iglakad. Ikaw iglakad. Ayaw, mabako. Mabako. Yawa. Wala na. Tartar ay. Papa, papa. Nagaraman ka na ulo. Sabi ito yung atong tutoy tayo. Langga ka na sa stikulan. Sabo, itutoy man ta. Gapon, itutoy man ulit. Sabo ka, sabo ka! Isukay, mama. Sabo ka. Bakit ako nasa kalit? Nanay ko yung yan pa po, tagaan. Kaligo. Okay mga kapapari, nahuman na ito sa itong taon. Ito yung butang dali sa kuntasan. Ganyan naman akong vlog mga kapapari nga kaong-kaong na pinubre lang. Ang bugtong nagdanag lang yun mga kapapari kung magkanir yung cellphone. Ato ko nung paungan sa kuan be sa plus. Okay. Ganun lang ko ito mga kapobre. Don't forget to like and share and subscribe. Bye bye. God bless.